Te, sorry kayo ha, ikalintura ko. Walay problema na sa ako akang, ang ako nga maulian ka. Sige na, pagkaon na oh. Uy, nangunsama mo dre. Huwag may plano manggawas. Hala, te. Kol, gikalintura manggod si Ikang. Silabot ako kalintura na. Ngit-hungitan pa, katiguang na anak. Nakoy motor nito sa gawas oh. Wasing ito kay makita mis kong kabitron. Kang? Oo nga naman ka. Te, labad kayo akong ulo, lain kayo akong lawas. Wala pa gyuday ka na ulian Kang. Nya nag-inom na kagtambal. Wala may tambal diri ate. Naunsaon man nato ni Kang. Uy, wala baya si ate. Sige rati, maulian na lagi ko, matulog ra ko dire. Sige Kang, pahuway lang sa diha ha kay magkuha ko pagkaon nimo. Sige te, salamat. Halik Kang, pagkaon sa diri oh. Bangon sa diha para makakaon na ka. Te, sorry kayo ha, ikalintura ko. Walay problema na sa ako akang, ang ako nga maulian ka. Sige na, pagkaon na oh. Uy, nangunsama mo dre. Huwag may plano manggawas. Hala, te. Kol, gikalintura manggod si Ikang. Silabot ako kalintura na. Ngit-hungitan pa, katiguang na anak. Kol ayaw pag anak ko, laluoy raman ko sa akong manghod. Wailo-ilo oy. Nakoy motor nito sa gawas oh. Wasing ito kay makita mis kong kabitron. Cool na di kay kabit. Ikaw ha? Maritis kay ka. Way kalintura, kalintura. Wasing ito ko motor nito. Tara na Kang, kay hadlok na kay si Angkol. Dali-daliin na ninyo diha ha. Kay matog pa ka sa sulod. Te, paito sa itong kinabuhaan ni ti oy, pamintin na lang mga tanay daog-daog. Sige ra Kang, antuson ra nato ni. Makarma ra lagi na siya. Te, atwa di isumbog ni ate na idaog-daog ta. Dili lang siguro Kang, mahadlok manggod ko Kang, kay basig unsaon ta niya ba. Sige na Kang, dalayon na nato ni Kang, kay basig mumatat ko siya, mulakaw baya to. Saman! Umuna na diha. Hapit na, Col. Ay ko ang kulang kula ha. BBPs kayo ni ba? Sige Kol, ay Sir Don di ay, hapit naman ni Kol. Hoy Agata, kamo man lagi nagkarwa siya ng motor sa uyab si mga atay. Ay gisugo manggod mi niya Berto. Di man na obligasyon ninyo nga kamoy manghinlo ana. Ako lagi ana ituwang na ko na oy. Sige lang Berto, di manggod ko gusto gubot. Mauna nimo kay sa sobra nimong kabuutan, igo ra katamakan. Sige ra Berto, paboran ra lagi mi ani puhon. Berto, wala mi mahimoy. Siya may nagpatukod sa balay. Oo man mo nandun Carlos oy, pagawas na be kay ako nang panitan. Unsay panitan? Tarong-tarong nga ko hap. Ay, wala man doon. Sige kang una-una ra ko. Sir Don, humana. Oh, Mayo. May jacket to. Sulubi ko. Grabe pud nimo Sir oy. Saman, angal ka? Sir, pungkol ka, sir. Ay, nakaluko ka. Sige Sir. Nya, umot ko dili. Oo Sir, humot man ka Sir. Nya, saman. Mulakaw na ko.